Magandang gabi kaninyo mga kalahing. May gabi sa tanan Kulas o sa imuhang pamilya. Yes, salamat. Why is it redundant transition? Salamat sa iyong matod pa sa akong anak. Akong anak nag-type anak Kalahing Vlogs. Salamat sa iyong pagsubaybay sa kini ang akong suliran. Kini ang atong last episode sa atong event. Stay tuned na lang kamo sa among mga maabutay daw. Muabutay gid sa kabalong Bisaya. Nga na mga video dakong pasalamat. Unsa man ni? Man na mao. Okay, while waiting the others, lingo-lingo sa kog roll sa atong paraffol tonight, since this is our last episode sa kini ang akong suliran nga akong gisaad nga 10 nights lang, no? Hello, mayong gabi. Mayong gabi. Kinsa man ning kuan? Ikaw ni Kat? Sunod mga admin, basi pwede ko magtawag sa inyo no? Mag-meeting ta sa chatroom kung okay lang sa inyo ha. Good luck sa mga mabunutan. Natuog pa siguro sila or nagkaon pa. Masa, nangaligo. Si Kati gayud ang atong most punctual of all the viewers. Thumbs up number 1. Gabi nag-attend ko og kuan sa manang ilahang gitawag nga let sarko kini lang gamit ako bro. May gabi sa tanan, shout out. Ningo pa ko kuan, watch out. Fooling the brain. Nagkatawa ko sa Facebook pag yun ako na kuan. Watch out. Shout out kay Letlet Sarko, Janet Rice, kay di naka-charge sa akong cellphone. Reggie Banuelos. May gabi. Pwede ba mahimo og admin ko sa Kalahing Vlogs group sa Facebook? Letlet Sarko o Janet Rice. Okay lang mo mahimuon mo admin. Nya nagapangita pa jud ko og kuan ba kanang editor. Kay ang atong profile sa Kalahing Vlogs kay amo mangnaw. Thumbs up number 2. Okay lang bro. Salamat sa pagdawat. Maikog baya ko kuan, maikog ko mo sa tawag yan. Mag-recruit kay o ba yan sweldo. Pero kung maka-monetize na ko, mag-share ko. Mag-share ko. Natin mga padula, labi nag mga maka-monetize, no? Lorna Disu. Kinsa mas Lorna Disu? Shout out kay Lorna Disu. Kinsa gani si Biggal gani? Dawatan ninyo si Scarl at si Jean. Nanangid ako ni Cap pod, nag-istorya na pod mo ni Cap na akong heart still belongs to BSL, no? Full support gihapon ko sa grupo. Siyempre, mamana atong payag. Ang ako is lokal, no? Lokal akong tawag, dili payag. An extension of Bisaya is Mu Lovers. So, nanganak si Bisaya is Mu Lovers, si Kalahing Vlogs, no? So, lahi man po may interest po. Ang importante dia is ang camaraderie, no? Ang friendship. New member sa Kalahing Vlogs. Uy! New member di ay!
Shout out kay Lorna Disu. This is my final night, my final episode. And sad to say nga walay nagpadala og sulat-suliran, sulat-sugilanon tungod kay plano ko nga si tawag ani. Plano ko nga magyaw-yaw lang ko kay si namugoy paraffol for tonight, no, sa final episode. 2, 4, 6, 7. Randy Abi, shout out kay Lindo Amor. Hello, good evening sa tanan. Good evening. Kumusta? Nakita na ko ang ubang kuan mga kalahing. Ang ubang live stream, no? Kay simple lang kayo sila. Magsige na lang sila mama. Wala gid sila formal program sa ilahang live streaming, no? Pagpa-increase lang gid sila sa ilahang kuan watch hour. Ug tapos tabang pud sila kay sa pagpa-increase imong sitaw na pasagi. Maayong gabi sa tanan kay Lorna, no, bag-o na tong subscriber sa ato ang YouTube channel. Anyway, kaning kini akong suliran, pag-isipan ako, nagpalit pa lang ko og kuan diri kanang gamit sa ato ang studio kay akong gigamit karon puro na desktop, wala pa koy akong phone. Nagpalit ko kuan, ilisan ako akong phone kay I'm not sure mo ani, pero namagoy para phone for live streaming. Tamsak Adski Kaserya, ang letter sender nga dunay hidden agenda. Sige, yaw-yaw lang mo diha. Pag kuminto ka mo, praado na ako'y mabasa. Scout out, Circulas, may gabi. Scout out na. Lendo na more. Kinsa pa ganito si isa, si Lindon Amor o si Arjin. Kinsa tong Arjin gani? Hello, sis Reggie Banuilos. 2, 4, 6. Randy having Girl Scout. Si Lindon Amor. Naka-move on na ba mo sa ato ang sulat-suliran ni si Arjin Ambalos. Si Arjin Ambalos o si Leibert Ambalos isa lang. Bana siguro niya si Leibert Leibert o Libert. Janet. Maayong gabi sa inyong tanan. Hello, 6 viewers. Sis Lorna, can you understand? Uy. Sir, isa lang. Okay. Isa lang sila. Can you understand? Why is it Lorna can't understand Bisaya? Is she speaking in dollars? Yes, sir. Bana niya, sir. Sista na ko na si Sir Colas. Sista na ko na Sir Colas. Okay. Si Ambalo, sister ni Kati. So, magkaparintir gid mo, no? Good evening, kuan. I'm Ilocana. Ilocana! Kinsa man to akong gilabay? Nabuing. Ilocana di ay si Madam Lorna. 2, 4, 6, 7.
Ilocana dahil si Madam Lorna. Tawag sa kuha. Sa kinsay makatawag sa kuha since this is our final or the pilot episode of our program. Kini ang akong suliran. But sad to say, wala nagpadala na kong sulat karon kay atong buhaton karon magchika-chika lang ta. And then bunot kita sa atong paraffol. Akong isa ka account maoy okay ko last kining account maoy dili okay. Kini ra ba permi na ako ginagamit. Kas mas daghan Ilocano diris amo ang area. Uy, Tagalog. Di bali nagtatagalog naman si Sir Hello. Santo si Sir Halong alam. Yes. Pwede haluin natin. Parang halo-halo. Pwede din naman tayo magtagalog since this is our final episode. Magtagalog na lang tayong lahat. Where is Angelica Suarez? Where are you? The Tagalog now? Before Bisaya. Kasi taga Bukidnon siya ngayon. Nasa Manila na. And she speaks Tagalog na. Naimbag na Rabian sis Lorna. Galing naimbag. Unsa man ang mabangsit? Mabangsit. Di bale, Tagalog EKG. Ma'am daghan Ilocano diris among area. Uy, hilo sa atong kuan, atong bagong viewers, si Lorna Disu. Si Lorna Disu, how are you related to Reggie Banuelos? Ginelin Inglaterra. Sir ko las karon pa jud ko na banhaw, nahutdan ang gud ko og finance pang. Asa na day mo financer si Madam Angelica Suarez. Never tumot sad mi sir oy. Okay. Salamat anak. Thank you anak. Love you. Wow, modaog unta ko. Si AKB, amiga kong buutan. Grabe ka solid supporter gayon ako. Ni AKB, solid friendship. Of all mata nga solid no. Kanigid si Reggie Banuelos ng Bansalan. Si amigo kong buutan si Reggie Banuelos is usa na ko ka distributor sa ang product sa Vida Power Essentials no. Kung mamalit mong product taga Bukidnon po dai halos diri. Kinsa tong makadungog sa ato ang pilot episode karong gabi una, kung aduna ka mo'y gusto nga magustuhan o mga tambal nga inyong gipangita na product sa Vida Power Essentials nga effective gid kahit kani akong ginalaklak nga sakit gayud ako ang tilaok anang gabi kay giubo ko kay na init kay gahapon ba naughan kog singot nya busy kaayo nya giubo ko tambal ako si Power Drops. So, if befriend ko si Reggie Banuelos, kasama ko sa maraming groups. Uy! Ay, salamat. Salamat, Ma'am Lorna, sa pagbigay mo ng time ngayong gabi sa final episode. But, pinag-iisipan ko pa na ipagpatuloy ko itong kini akong suliran sa susunod ko na live pero hindi pa ako sure sa oras at ang length, ang duration ng aking program since this is 2 hours. Pag-isipan ko muna yung pinupush ko muna is ang yung papremyo na ipaparaffle ko ngayong pizza 20 sa Hunyo. Yan kasi yung
1 month ko na nag-collab ako sa anak. Yung account niya, ang account niya na all is Kalahing Brothers. Grupo yan ng mga classmates ng anak ko. Pasensya mga Kigalaan, mga Bisaya, magtagalog muna akingin. Kasi meron tayong Tagalog na friendship na isa sa viewers natin. Oo, balik tayo. Kalahing Brothers, so ina-approach ako ng anak ko na mag-quarantine ka time kasi May 20 na mag-collab daw ako sa sa YouTube, no? Hindi ako masyadong hindi ko trip mag-live, mag-YouTube, hindi ko trip talaga. So na-convince ako ng anak ko. Finally, nung May 20, pagising namin, yun ang final, yun ang first video namin, yung kung nakita nyo sa sa video namin sa channel. Natulog kami sa sala kasi yung kwarto namin medyo foam kasi medyo anong tawag niyan, malambot masyado ba kaya magalaw, so doon kami natutulog sa sala, sa first video namin. Isa yan sa ma-question ko sa ating palaro ngayong Pizza 20, no? So na-convince ako na anak ko na mag-collab daw kami. So ito na. Tinutuo ko na. Tininood ko na gyud. Mag-backread ko ba? Kaya wala si Kugyaw-yaw ko basa-basa. Wow, mudaog unta ko. Hello, hi Ads, Lorna. If befriend ko si Reggie, kasama ko sa maraming groups. Welcome Ma'am Lorna Disu. Nag-emote guro to akong si Sir Y. Nag-emote. Padag sad ko Kuya Kulas. Padag sad ko Kuya Kulas. Ako ra ba nag-invite sa mga taga Bukidnon para ma-member sa BSL? Padag rapol ni para ma-member sa BSL. Friend, kauban mi sa Karas group. Kauban na mo ni kuan bro Tisoy. Tisoy kato si kuan si Karas. Sa ganong nakaras man. Jenny Inglaterra Jud ads. Ana Jud ads. Unsa day imong paraffol sir? Ang ako iparaffol kadtong nagatan-aw sa ako ang kini nga programa kini akong suliran. Mag-Tagalog ba daw mo? Patay na ko ani di pasabot Tagalog binukid ako na balaan. Choose kay ni si Kati ba? CP Day. 20 pamantong phone ang karon para full man ka si sir. Yes, ang katong phone is sa 20, no? Kay magtabay ko yung campaign kay para maabot po daghan viewers. Uy, di lang kay 10, 15, no? Ay grabe ka, mingaw ka ayo. 3 hours ba to? From 5 to 8, duha ka cellphone akong ihatag. Tapos, to siya. Mangutana ko, tanan questions na ko, kung kinsa to nyo ma-invite ninyo, igna sila daan. Tanan questions na ko, tanan makuha sa mga video. So, dapat tanaw niyo mga video. Okay, para makagain po ko og watch hours, no? Mabitaw nag-YouTuber, nag-vlogger ko kay yapas na ko ang watch hours, no? Tapos napog ko inahunan aside sa Pizza 20 na mag-live, mag-LS po ko siguro mga noon or mga late afternoon para po ko gitawag po na ako tuog kuan. Wa pa na ako na final, no? Gitawag po na ako tuog sabi tawag ay asama itong kopya basta wag ito kopya ba takara tagawa Rulita sa lokal kay parapol sa lokal man tong kanang Pizza 20, tama ba ko? Parapol sa lokal, isa Rulita sa lokal.
mga ingon na, no? Maghatag og mga loads. So, ngun ani na sa pizza 20, kung kinsa to makatubag makauna pa lista namo, no? Up to 20 questions. Ang 20 questions maabot na og 90 minutes, no? Ang 20 questions kung kinsa to'y makauna og tubag mo ilista nako. Buhaton na kog maingon ani, maingon ani, para full. Tapos pangalan, so 20 man ka questions, so meaning to say 20 ka entry, 20 ka buok budaog, no? Kinsa tay makauna. So inyo yung paminaw, no need to study, no? Inyo nang paminawan kung unsa akong gipangyaw sa atong live streaming, no? Katong labi na si kuan, katong part 1 up to now, present part 10, no? Kung makapaminaw mo adto ang sugilanon adto, ang letter sender, ang unsa tong caller, unsa tong iski ipangutanan ako kung unsa kinsa tong ang nagplay sa karakter, no? Mga mga questions niya sa massage kuan po dito gamay nga kuan, basta with regard tanan sa videos nga naa sa ato ang channel dito ang mga questions, no? Dito magtuyok ang mga questions, dito ko magkuha og questions, dito ang mga answer, no? Pag maabot og 20, pag abot sa 20 himo na nako yun ani, no? Ganani. Pag abot sa 20, Oh, 20 pound tong phone karong parapol man sir, pero lingaw jud ko gabi unsaon si Jake nagi-block man niya si siya. Ay nako, wala jud ka move on si Randy Abing, si Kati sa Sugilanon, sulat Sugilanon ni Zeya. Nya kinsa pa to iyang babay, si Danica. Si Danica ba to? Naperting ibugan niya sa cute guy nga ginganlan og Jake. Dinili Inglaterra sir, wa mi katilaw anang malambot kay gahi pas bato among higdaanan. Char ay. Bitaw pag dito may sakuan kay king size man ang among anak na. Tupad din na sa mo atulog. Naas tunga. Repere. King size, so dako siya, pinakadako mo daw ng king size. Luag siya pero kung muliho ka, maglihok tanan. Mas maayo itong mag-foam ka, dadoon mo dito sa kuan, sa loob. Adigin siya mag-kuan, di ka makadisturbo ba sa tulog sa imong katapad. Oo, mas study tayo para makasagot tayo ni Sir Kulas. Ay, sorry. Nakalimutan ko tuloy. Nagbibisaya na naman ako. Sir, magbisaya lang tayo. Ay, di ko masabtan yung sinulti mo. Peace. Ikaw gara-garaon kay ka Libert Ambalosa. Ayaw saba katyang. Ni siya. Tiyong ni si siya. Linti ning siya ni klaro kay dire sa ads. Mari gigani pag yung gabi 5 yung ads. Zia. Diya gikan. Mana origin siyang pangalan ni Zia. Randy Abing, anong gi-black man? Wa ka mo po. Ayo, uy, shout out sa atong kapitana sa Bisaya, Smio Lovers. Kap, mayong gabi. Salamat sa pagbisita. Salamat sa suporta. Sa imuhang anak na tigulang na. Hello, kapitana. Lindo na more mananggawas ni Jude pagkatagalog ni Sir Kulas is magtagalog na lang tayo. Para masabta naman sa isa. May gabi kapitana, dayon lang auxilium. Hi Direds, bidia ka, beran di abing rin kapitana ox. Biihurot do the 5. Unsa man ang do the 5?
What are those 5 Sisletlet Sarko? What are those 5? Jinin Inglaterra, asa naka ang uban? Ay rato manggawas karon parapol na. Bitaw, asa naman ang uban? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tawag Jilin. Asa naman to si Madam Angelica Suarez? Si Madam Angelica Suarez ang mahilig og song. Nato yang kanta gabi nga chatmate ko, no? Never been heard. First time ako na okay mo po nga kanta. Pero kailan ko ato sa ilahang sa ilahang composer si Chino Romero, ilado to siya sa Small World. Dakpon man ang sabaan dire. Libert, sir, atangan unta namo si Jake ganina kay ni Agi. Patan-aw unta namo ni Jake na aman ni asawa igo na lang katawa ni Kati. Kita tayo. Kini ang akong suliran. Si Jake, nga wala na gid ko pansina. Pag human niya, di pa namas-tamasan ang akong pagkababae. Hoy, Arjin, puyo ba? Hello. Shout out sa atong 10 viewers. Mayong gabi sa tanan. Sa tanan nga dili gayud nga mo comment o kinsa ning uban dire nga igo lang jud mag-view ug dili mo tingog. Batura Jinilin Ingdatira Batua. Tinuod na tisoy daw si Kuan, si Jake ingon pa ni Kuan, ni Ads. Sabaan nimo puya oy. Mamuking jud ka ba? Ingon na ba ni si Ads? Tinuod ni Kuan, nga gwapo daw ni si Kuan. Cute daw kuno kaayo. Tinuod na katiabing kalibil na sa akong kagwapo. Joke lang. Murag ting bukid nun na lagi ning naka-watching karon. Dili pod. Nag-10 tapos nag-8, no? Yay! Mamatuhay na lugar ko ani. Tisoy kuya oy, wala ganig si urag siya ka. Wa gani siya ka move on mao di ay. Di so gyud tisoy no, di jud ka move on. Wa magud ko moingon nga gwapo, cute ra. Pero ningon kag dako. Ads, di ba ningon kag dako? Unsa may dako ato lahi ang cute sa gwapo. Kuya gini si Ads, pag grabe maka-explain is warag nag-easy writing contest. Kasabot mo kag wala mo unsay essay. Kung mo ingon yung teacher sa eskwelahan, mag-essay writing contest ta, tag 5 pages, no? Pag essay writing contest. Why lang balbason sir nga gwapo sa paningin ni siya? Ay balbason dahil ni si Kuan. Si Jake. Pero dako gyud daw. Unsa dako koy oy? Taka man ka. Kabalo na ka Ads. Ang mga tao day mga viewers day hilig kay dako. Dakog mata, dakog liog, dakog braso. Cute as in cute pot. Cute nga putot. Mao ding cute kay putot. Bitag na ta be, tag na ta. Pila man akong height sa inyong pananaw. Hello 10 viewers. Shout out sa anonymous 10 viewers. Ma'am Atrigi, hi. Nayawers ng dako. Bigag dako.
5'11", Ginil Latira 5'5", 5'11", 5'1". Dili na si Jake ang 5'1", kay cute man. 6 flat. 5'4", 5'7", 5'7", matuparan ni Cap Ox 5'7", Randy Abing 5'7", Robert Abalos 5'4", 6 flat. Inyong panikuan ads. Kinsay tawag diha kay atong tawagon og pinakawitik. Kinsay tawag diha kay atong tawagon og pinawitik. O tawag kamo sa ato ang 61. Kanindot ang height ay. Tawag na kamo. Open ang atong messenger karong gabi una. Randy Abing 5'2", Ads Caceria 6'3". Mga basketball player na. Libert Ambalo 6. Nag magic man kamo ay. Si Cap Ox, unsay inyong tanaw ni Cap Ox? Unsay sinultihan? Unsay ethnicity ni Cap Ox? 5'8", 5'3". Ay! Tama si Ginilin Inglaterra oh. Ay, 5'8" in height ha, pero wala na appeal sa kuan. Parapol. 50 load ni Circulas. Lorna, bye for now sir at mag-work pa ulit. Uy ma'am, thank you ha. Salamat sa pag-uban. Salamat sa pagsama sa ating programa for about 40 minutes. Thank you. Ingat ka ma'am sa work. Bye-bye. Thank you so much. And samahan nyo kami sa 20. Kung bakante po kayo sa ating palaro. 5 p.m. in the afternoon. Randy Abing 5 flat. Matay po ng 5 flat. Ay, kahit naman sa kong asawa. Akong anak may hapit na ma-5 flat. Asa man taga Cayman Island, wala man dire. Wala man nagpakita. Lipay ko sir. Nakatagna sa imong height. Wala man daay kuy price. Sige, may price. 50 load. Oh, 50 load. Amping mo Lorna. Adski Caceria, wow. Asa man dako mawalapas pa na ini mo imong anak bro. Hopefully maabot siya 6. Gusto na ko akong anak mas gwapo sa kuha. Mas tangkad na. Gusto na ko sa puro mas. Yahoo, thank you po. Diba, ito to nakadaog G sa ato ang padula katong sa nag-increase pa subscribe sa pasaging sa atong kuan sa ato ang channel. Ako pod flat pero flat nose. si Ginilin Inglaterra. Bitaw pag yun ako nalili inyong mga Facebook timbukid nun, wa pa na ko nalili. Kani si Litlit Sarko, wa pa gid ni siya. Kami sa BSL, nag 1 year anniversary nag reunion sa beach. Lingaw kayo to. Tapos nami palitsyon. No, kinsa may daghan to. Uban na kaya akong pamilya. Tapos na ang kinsa may lalaki adto sis Litlit. Unsa man ang dako? Unsa man ang dako Circulas oy? Naay Bear
Sumna. Sibil. Si Randy Abing nakadaog. Yes sir, sa Kunso. O. Si Randy Abing. Ayaw ka si Randy Abing ato naghakot og kuan. O subscribe. Pero tingnan kay magbaba ang subscriber. Na siguro gaan subscribe no. Consumption ra ako consolation di ay. Okay, ikaw ads ang kuan 100. Kamo ni Jinilin. Si Lindon dako po dugulos. Wag yun ni ads kani wag yun ni ka move on ni si Lindon amo sa imong dako ba. Wala mo gulibana ni si Lindon amo da siyang tapad ba? Di. Si kuan da ito si ang gulibana si Libert. Wala diha Dako po dugulo sir. 5-3. Sino 5-3? 5-3 si kuan si Jake Litlit Sarko. Hihi buyag bro. Wapa na tinuod si Litlit Sarko. Wala man ang hatag si Randy Abing siya daog. Di, ang daog ni Randy Abing giload to niya. Yang load nga good for 1 month. Mas ganahan ko globe. Kapoy anang pas ani. Kapoy matupal kuan RD kun siya. Gwapa ni taga Bukidnon sir. Oy. Syempre, bantay tanawon gyud nato ni ba, pero gwapa gyud sigurado. Wa man nato ilang di bahin-bahin sa akong sakop nga way load. Oy, very good kayo. Bala kayo dyan sa inyong dako. Okay, na-excite kayo silang dako. Saan gining dako? Hindi pang yaw-yaw ba? Oroy nila. Dakog mata. Adski, nakalimot man ko og dako to si Jake o dili. Consumption ako ato sir. Puro na mo nakadaog ato timbukid nun. Inyo ka na ito di ay. Kay nito kar akong cellphone dili ko kasi og link. Uy, mauba. Halos dahil timbukid nun adto. Wala na dahil. Anyway, padayon ko sa akong pagyaw-yaw. Makutong sa day 1 na mo, na may video katong natulog mi sa sala. Ikaduha na mo nga video nagkuan mi training o siguro niya itong massage. Training back massage o back massage. Yan nag-training big back massage no. Kitudlog din ako dito. Uy, pagtanaw mo itong back massage, balik-balik to ninyo kay ang video pag-play para makabalo mo sa mga techniques, no? Basic techniques to kung gitudlo dito, so dali ra to sundugon. Mo na para malipay pa yung bana. Luti-luton po ninyo gikan sa trabaho. Serious to akong pricer. Nganong serious man siya ng Inglaterra. Masahista man ka kuya. Unsang pagmasahe o nagpalpiti ang heart. Yes, I am a licensed massage therapist. I own a spa. Before akong spa na mo 5 branches. Pero ba hindi kapoy kung ipamaligan ako na po nabilin. Tulo that time, 2018. Ang isa, gi-close na kong isa, gimo na po planta. Kaning Vida Power Essentials. Tapos, ang isa na bilin, pinakadako na ko nga spa, usa ko sa pinakadako nga spa di sa Davao, no? Dili pang hinambog. Pero karon affected mi sa kaning COVID-19. Nag-quarantine mi. Naka-quarantine man gyud tanan. So, ang spa hantud karon wa kabalik. O, naka-decide ko nga kung dili pa wala pa yung vaccine ang COVID-19 which is pandemic, dili mi mo balik o anang operate sa spa, no? Kay para sa kuan
risky magud tong health good kung sa spa ka no, kung magsakit ang lawas o kabalo katong nagsakit ang lawas nada ito ikuan, nada ito siya ay siya tawag ani sakit no, COVID-19. Kuan pagid siya kanang sa may tawag ana absence of symptoms no, asymptomatic no, asymptomatic pagid siya, so di ko mabalaan nga na say COVID no, maging absent, asymptomatic, absent of symptoms, di mabalaan yung magpahilot ka ng takdan atong tao, luoy kay atong tao unya kaning nakaadto na sa spa sikap, nakaadto na pag open sa among convenience store. Tapos si Reggie Banuelos of course, balik-balik na dito si amiga kong buutan kay once mag-purchase product, ato siya dito. Nakaadto na sila sa among pwesto, pati si sa to ba? Ana si Nori, kung nakita niya na si Nori, si Mami Ning Kilay, kinsa pa to Kap? Reg, kinsa pa to nakaadto? Nakaadto na sila. Masayis naman ka kuya, saan pagmasay o nagpalpitate ang heart? Nagpalpitate ang heart. No need massage ang kuan, nagpalpitate ang heart no. Ang kailangan ana is mag-rest, no, mag-rest para mawala ang palpitation. Pwede po na siya i-massage, light lang ang pressure ang gamiton, light lang. Yes, sayang was makeup as pa. Gani nangadto si Sis Carmel nangadto sila sa imong opening. Nangadto sila si Sis Carmel sa opening. Dako og braso circle sa mukha nilo na mo. Wa jud ka na kuan sa mong braso ba. YouTube siya para makasubaybay jud ko ba. YouTube siya. Sa akong pagmasay ko yung papitit ang heart na ito siya. Si Lodi. Kinsay Lodi ka? Kinsay Lodi? Isa pa to ha, si Nori, Mami Ning Kilay, si Kap, si Reggie, remote mo ba? So dito ta sa massage no, kung nagpalpitate ang heart, kailangan mo og mag-rest no, para mag normal ang heart. Tapos taod-taod sa pag-rest pwede ka magpa-massage using light lang pressure no, light lang ang pressure. Kung lahi man si palpitate o kanang nagkuan na yun baguot no, kailangan na adjud kay meds ana nagkuan na yun kanang terribly na ginaimohang kuan imong sakit sa heart no, kailangan na adjud kay doktor ana yun nga sa may patawag sa doktor ana, heart is cardio heart, so cardiologist kailangan ang doktor. Reggie Banuelos, unsa na yung number diha? Ako gani ko kauban bro, kay wa ko kahiring. Kalit-kalit naman gud to. Si Lodi kay si Angelica. Kinsa Angelica? Dili ka sa opening wala si si Pasing, si bakit ngayon ka lang? Ay wala di is katong nagbanding ra ita. Si Pasing tung nagbanding ta sa KTV bar na si Pasing ato. Si Pasing si bakit ngayon ka lang? Si Ludi. Wala siya sa pa-open sa class. Kuya magpa-jacket kunos Libert. Sure. Asa naman to? Comment daw Libert. Pamangkin ako Sheila. Tama si Sheila.
Tama si Sheila Karim. Reggie Banuelos, enjoy kaayo to si Carmel, naa pa lang kasamot unta ka bibo. Bibo gyud. Pero at least si Sis Carmel naa dito sa kuan. Sa ato ang say tawag ani? Sa atong reunion, no? Sa dagat. Oh, timbukin nun. Nanganhi ang sa Davao. Nanganhi sa Davao ang taga-Cagayan. Si Mananggutay o si Bituing, sa may tawag ng Marero na may kalilig. Daghan kay si pangalan, maglibog ko. Asa naman to, mag-join daw siya, asa na? Daghan kay si pangalan. Oh. Timbukin nun, ato sila, taga Cebu, iabot dire. Straight from Singapore. Oh. Si Tikya. Oh, naadto sa reunion kompleto. Oh, katulo na mo tong tapok-tapok, pero gamay ra mi dito sa kwatong open ko sa akong gamayng tindahan. Lami kaon namo, perting nami agayod, nami litsyon adto. Wala pa si Pasing. Wala si Pasing. Oh. Si Pasing, asa mo si Pasing? Busy siguro si Pasing, no? Oh, ating Bukidnon, ako ang pare sa BSL. Ako yung nag-imbento sa mga pangalan. Nanimalos ko tungod ani ni Tikya nga gihimo kong kulas. Nakulas man ko kay kana sila naman sila grupo na si Ting Purimaw. Wala pa ko adto nga time. Na sila grupo nga lang Tikya ug si Tix. Pagpasok na ko ginganlan ko kulas. Oh. So anuan ko kanang nanimalos ko. Gipanganlan ako sila tanan og kuan. Mga di mao. So mao na nasikat po baya si Puldo, ako yung nagpangalan, si Karya. Kinsa pa ba? No, pati si kinsa ngalan aning kuan? Naka-prepare na ang parapol. First get together sa Mel Grande. Yes, Mel Grande Beach Resort. Ang uban adto kinsa pa tong nagka-prepare? Nag-prepare. Karon alas 9 bunuto na to sa akong sulti gabi nga ang noding na nako apilon ang first kay klaro na kaayo kung kinsa to from day 1 nga most punctual up to day 10 most punctual nag-uban ka nako mao na exempted na sa raffle, no? So ang akong iparaffle una karong alas 9 we have 7 minutes left para mag alas 9 it's 08:53. Wala si Pasing na tiklo. First get together sa Mer Grande. Naminaw lang ko sa mensahe ni Sir Kulas. Asa man si Angelica Suarez, where are you? Nawala siya sa akong pilot episode. Si Randy Abing na sir. Secret. Sikreto para bibo. Oh, uman is istorya sa tong istorya na to. Oh, adto. So, lingaw kayo ang BSL. Unya, katong kuan, katong second na mo reunion, na ini uli from Bahrain, si kuan Banday o si Banday po si Rita Yamasuk. Ako po nagpangalan na nagbanday. Oh, mao to naka-join sila sa kanta-kanta. Pati si Angel Miranda, si Ate Angel. Si Ate Angel, kumusta? Wa ko makumpleto bro. Absinot kayo ko. Si Randy Abing, actually daghan mo absinot. Isa lang ang nakakumpleto. Sir, apila sad mi. Bahalag wa ko ka straight saon ay hara ko maka-watch kung may load. Apil mo.
Libert, ti Abalos, ti Ads, itago na sad ni Circulas, oh. Ano siya itago? Ti Ads, itago na sad ni Circulas. So, mao to ang kuan, sigulanon sa BSL. Mao to na kuan si na pangalan kung pulas tungod ni BSL. Kinsa pa mo na sikat sa pangalan nga mga di mao sa kuan. Pero ang pag-abot ni team sipat nang-outro po nilang pangalan. No, si Tarsila, di na ako makita ka. Aguroy, late ko pirmi. Diyan, si Tago na sa Circulas. It's now 08:56. Kinsa may makatawag na ako for tonight para malingaw tas kahanginan. Parapol. Akong gigamit akong GeForce GT 730. Di mo kasabot ana. Ako mo kasabot ana. Kapalit ako ng kasabot. Team ispat na siya. Team ispat. O, pagbuhat mo team siya tawag na. Pagbuhat mo team, uy, kuan, team bukid nun. Pagbuhat mo drama-drama sa ato ang kuan. Sa ato ang chant, ato ang lokal. Si Kalahing Vlogs. Pag drama-drama mo dito. Buhat mo, basta kung sana lang, mag-split mo dito. Pag di mo po mo sa ato ang lokal. Para lively ba? Pero ayaw kalimtin niya ang BSL, no? Ayaw kalimtin yung BSL. So, atong padula sa June 20, panihog ko og tabang o campaign spread ba? Kung sa English pa na, i-disseminate. Disseminate itong info ko, na ipadula diri, makadaog mong cellphone, o brand new cellphone. Tapos, ang inyong buhaton, magpa-subscribe lang mo, tapos, magpa-subscribe lang mo, tapos tanaw mo sa mga videos. Palihog ko promote. Gi-invite ako si Ma'am Angel Miranda pero wala pa niya accept. Siguro busy siya. Maminaw lang ko ha, kay grabe kapusog sa ulan. Ganina kusog kay ulan diri. Karon, wala naman po noon. Di may kamao mo drama sa kabuang noon. Oh, pwede ng kabuang. Drama ba nga kanang kabuang? Ha? Tanawan ninyo ang team Kurimao, no? Ang artista diha si Mananggutay, si Faye Resula, si Faye, si Tikya ba? Daghan po nag-account ng Kagam. O si Mark Ox, puro na sila drama nga kabuang. Maminaw ko kay may kamao mo drama, naka-jacket, naka-leopard. Team ispat, sir. Sige, pagbuhat mo. Pagbuhat mo team niyo. Naka-jacket na. Yes, ako ana gi-share do. Oy, salamat ka. O, i-share po ninyo to mga kuan, mga kalahing. Ang kuan, ang pangalan sa grupo is Kalahing Vlogs. Tingala mo kay na FB page nga Kalahing. Ang FB page di pa-boost ko na, ni gasto ko. Puro ko gasto karon. Tapos enjoy po jud kog laing kuan, laing mga sa tawag ana vlogger. No, ni bayad po ko 1.5 niya. Wala mo ko gikuan. Kung kasabot niya, wala mo ko gi-promote, wala po dyan live stream. Musik-musik ako sa kwarta. Yung gibi ikap, nagkatawa ko first time ang guna ko to kap, abi ko ang 500 is gamay. No? Pero sige lang kay naabot man pud sa kuan, charity. O Libert Ambalos. Okay sir, salamat. Kuan ka na itag to niyo sa inyong mga amiga ang atong padula kay para dagsadya po ato ang kuan, ato ang padula karon June 20.
sa paraffol sa lokal. Kuanto siya? Sa ang first nato nga palaro is 20 ka buok. Kaya mag-question ko with regard sa videos. Unsa man tong kinsa man tong caller, kinsa tong caller nga adunay asawang nga 13 anyos o 16. Grabe to katawad ko to niya ba. Lingaw kay ko to niya. Mao na akong question. Sana sa akong question. Kung kinsay una makapindot makasubmit, pak. Mao to number 1, sulat ko pras ganina. Isa ka lukot-lukot. Second question, up to mo kabot og 20 questions. So 20 questions, 20 kabuok kanang entries mga tao. 20 ka papel akong bunuton. Kung kinsa to'y mapalad nga mabunutan, mo to'y makadaog cellphone. No? Ang guroy wala ko kahinumdum ato. Kap na kanto kap katong nay asawag 13 anyos o 16 anyos. Naakanto ni J, ikaw magani itong akong kuan katong ihatag sa iya nga 45. 45 mo daw siya, nangita siya kaedad-edad niya, ingko na ay 43. Ikaw to, kamo ni Mirian, wala nagpakita. Absent ko ana nga suliran, oy. Mautan-awon ninyo ang videos. Kung amoy lingaw, tanaw lang good mo. Hindi man na lang 2 hours, tanaw na lang good mo probinsyano. Dugi pa ng probinsyano, at least makatawa naman po'y part nga. Siguro ang katawanan part is 80%, no? Ang 20% is medyo kuan kanang mingaw nga part. Naman jud tay dead nga part, labi na wala tay letter sender o tay pagabasahon. Maglibog taon sa atong itapik o mamingaw kadali. Pero 80% sa atong video puro katawa, no? Miski atong programa kini ang akong suliran pero puro katawa. Aguroy wala ko hinumdum ato. Absent ko ana nga suliran, oy naagani pero limot ko sa name. Limot ko sa name. Daghan ko invite sa group. Daghan ko invite sa group. Unsay daghan ko invite sa group kap? Wa ko kasubay sa tubag ba. Kalimot ko sa name ang tuba. Tanawa ninyo kap. Sayang, labi na karon ang mga bata karon kailangan na og kanabitaw. Bagay na mamoy mga cellphone yun noon. Pero lahi man po tong extra nga cellphone. O kinapot to'y anak nga kailangan og cellphone para sa ilahang online schooling. Kailangan kuya i-review na lang ni nako ug maha kay gipangindat diri kusog kaayong ulan mag-off na kog data. Ayaw kay naatay parapol. Atong parapol bunot sa ato ang second placer, no? Basta sa nako on the 10th day is raffle to those who can join 2 straight hours per day. Anak pa ko. Grand prize is 1,000. Second is 500. Atay, mangutang kong partaan ni ba para na ako ikuan. Andre Gaming, unsi niya. Live now. Kinsa si Andre Gaming? Go, go, go! Wa na tiwas. Tanaw ka mo sa grupo. I-share ni mo kap atong padula sa grupo. Wa na tiwas. Okay, pagabunuto na nato, nagsugod na di ay bunot. Sugod bunot sa atong second placer. Ala, nabawasan kadong. Bahala sila kap, mabawasan. Nabawasan ko gabi kap sa kuang-kuan. 649 na pagkabuntag nahimog 645. Kinsa ka ning nabunot? Hala, padauga ko host. Ninaw lang ko. Kinsa man eh. Hala. Kaswerte ani niya. Oy, second good siya ba? Kinsa ka ni no? Kinsa man eh.
Tag-ana daw be? Tag-ana ni kinsa ni? Kinsa first bunot ang absinot, present karon bro. Karon pa makanig tunga kuan. Kinsa ni ang unang mabunot? Thumbs up number 8. Shout out kay Mary Alvarez, nga karon pa kabalik. Si Lulo Goro. Maulagi si Lulo gyud. Naara hala kinsa man ni? Allah. Allah ka. Kabasa mo? Kaswerte. Kaswerte. Basa mo? Sama to. Kabasa mo? Yay! Naka 500 si Jeneline. Maayo kay mo basa, oh. Ay, swertihan ni Jeneline. Oy, napa-due siya load. Wala na load. Nanay 500. Wala na load, oh. Nanay 500, ha? Congratulations, Jeneline Inglaterra, sa imong 500. Pagkaswerte gayon. Oh, labi nag-cellphone ang gadaog. Swerte kaayo. Congrats, Day. Manan ha, kay gabi inapod. Oy, Jeneline Inglaterra, wala na yung supintalod. Nanay 500. Dubli na. Oh, bonoto na to. Pero magtabi sa ta. Ang last, ang first. Jeneline Inglaterra, thank you sa inyong tanan. Mary Alvarez, naka 1,000 naman taon ka. Sis Mintor, ako sunod, mabunutan. Yahoo! Gibawi ang load. Gibawi ang load, kay gipadaog og 500. Wala na yung load, kaya na yung 500. Gapangindat diri kuya, oy. Sus, gapangindat ta. Mapuyawan man taning atski. Angelica Suarez, hi, may gabi, late na ako. Sister, shout out kay Angelica Suarez, mayong gabi. Okay kaayo ang cellphone gyud. Okay gyud kay kap. Duha ka buok ha makadaog sa cellphone. Una nako 20 questions, which is 90 minutes na siya ma-consume, tapos another 90 minutes sa isa na pod ka cellphone. 20 questions na gyapon. Managing na pod taon niya. Managing. Mayang gabi sad Mr. Romantico, mayang gabi. Ganina ko nagpangita nimo Sis Angelica. Thank you, Lyndon. Wa ko nag-expect. Oh, tan-awa raw. Wa ka nag-expect. Oh, di baya ka straight ha. Late na ka nag-join Jeneline Inglaterra. Swerte jud kayo ka ba? Oh, imo igsoon Angelica Suarez nakadaog og 500. Unsa man ni load ni gusto ninyo cash? Dinhi ako ang mga classmate kusog kayo mangisda oh. Sus, paisda ako daw niya, mangisda ko niya. Giapil ba nimo akong name og lista kuya basig wala na kaadyo. Ano ditan? Sa imo, sa kini ang akong suliran, duha imong entry. Ang kini ang akong suliran para full ugma. Pero 1 hour lang ko ugma. Kapoy mo si Gyaw-yaw. Agoy, duha pa gyud. Okay, duha man ka. Naa siya love story.
napod siya family story kap, yung love story kap, kay pakit gyud siya kap. Ya tanawa kap, wala siya pre-press mo kap, mana ang ginakon kap. Tama juga kap na kay second chance, third chance, fourth chance. Siya kap, wala man siya nag second chance, tanawa, wala siya gitagad karon ni Jake. Wala siya gitagad ni Jake. Gi-block siya sa FB, ilisan ang number. Oh, na problema siya kay naduda juga rin naagid siguro paghigugma pa ni Jake. Matud pa ni Randy Abing, dako gidaw, dako nagbukton. Nagmaniho pa ko, baliktad na yung kamera. Nak! Isa naman eh. Excuse sa kadali. Siya lang ning nabaliktad ng kamera no wala. Asa naman ni ra ba di ko kabalo. Hoy, asa na ni? Na. Mura tag multo ani ron. Mamagoro ni. Tagawag yun ako aning kuan ba. Asa naman eh? Ma-advertise ako kadali. Oh, tanaw sa magbungbong ha. Nabuang naman siguro na eh. Kini ang konsuliran final episode. Okay. Kini atong final episode, nibaliktad atong kamera, no? Giungo ani akong opisina ba yun? Wa naman kabalik. Hoy, asa na ni? Ngano nabaliktad ka? Nak! Alik ka nabaliktad ang cam. Ano nangyari? Sa ako na pagbalik ani? Tagawag si Streamlabs. Ay, naara! Sos, naara man day. Naananak! Pero nga ning dagmay maning mga, di mo ko kabasa. Bede, dito sa ning dagmay yung kuan, di ko kabasa. Sa man daw niya akong may makayo. Paita ba ning tagaw tag cellphone ay? Tu tabi-tabi agoy Jake. Agoy si Jake ingon pa ni kuan. Dako. Mahilig jud dako ba? Ano mahilig magdako karong panahon na ni? Dako ug bukton. Gani, pagtuundong. Ninggagmay ang problema nako. Okay ng kamera, pero ninggagmay ang mga chat ni option para sa back or front. Ay, basi mawala pa noon. Manay problema, mawala pa noon. Matutyo ni noon ta. Gamitig eyeglass. Adi. May kog mata. Ako lang kuan kanang basi mawali akong pindot. Kinsa pa lang uban na nanalo, wala pa ta nahuman.
Asa naman na akong technician nga wa man ko gani. Na? Sa atong nabaliktad dapat giuna nako ang mga consolation prize. Consolation prize pagabunoton kay basin ma-delete minimum mao gid. Bahala na Pino. Basi ma-delete na noon. Ano man yung nuksok naman eh. Baliktad ta. Baliktad ta. Ang unang nabunot sa atong consolation prize si Team Bukidnon gihapon. Surtihan ng Team Bukidnon ba? Kinsa man na? Kinsa na? Wala pa 1,000. Wow. Arjin? Tama si Arjin is Ambalos. Gagmaya sa comment eh. Asan ang perito? Si Libert. Salamat sir. Adunay 100 pa-load si Libert. Uy, kaduhanan na nadaog si Libert sa pa-load. Wa pa dyan nabunutan si Angelica. Si Angelica si Ads. Nga, mahilig og dako. Dakog mata. Matod pa ni Randy Abing o ni Libert Ambalos. Si Libert Ambalos ba ito niyo? Si Lyndon Amor. Wala magayon ikaw. Kadali lang gayud. Kadali lang gayud. Dili ko gamit alinak sa akong congrats. Wow, daog load. Kadugay ba ni operator ay Pino kaayo? Pino kay kap tulog na guro si Pugi dong wala. Nalagitiwas Jilin nakadaog ka. Jilin kadaghan pa Arjin Jilin Angelica's puy daw ikapila na ang nabunot, ikauna pa sa consolation. Flower pay ni mas ka karon pa ka nag team out. Di ko kita. Yes sir. Karugid ana apit na ko makabasa. Hello, manang Tikya. Tikya, mo na yun, nagkuhan ako, nagbautismo. Si Tikya. Tara ko na, gagmay na kayo na. Ang comment. Nabali mo guna ganina. Nagyaw-yaw ko na, kay maoro day na. Backtrade ko be. Kay itong ako ganing libog pod ko. Pila na kuya 100 load. Congrats Libert. Kay itong ako ganing naglibog pod ko oy. Si Libert
Gilbert Abulo, salamat sir. Ski consolation pa na. Yes, consolation. Congratulations. From Little Sarko, Limbert. Dili ko gamit sa akong ninja kay nag-place ako ang WH man good sa WH. World Health. Congrats. Wow, dami load Natog naguro si Pugi dong. Jili nakadaog ka. Ikapila na ang nabunot. Hay kulas. Sos na. Kani si Tekya mo na yung nagkuhan sa kuha. Nagbunyag sa kong pangalan nga nakulas ko. Oh, kaning flower pe. Tekya na. Tekya ni ang dakilang kuan. Ang gamhanan sa BSL. Sipat. Yes sir. Jilin Inglaterra ang daog. Hello manang Tikya. Angelica, nakadaog ka ba Jilin? Please sa 30 nag-watch, tamsak mo please. Tamsak please. Okay lang din tamsak no. Tamsak ta permi day. Tamsak permi, tamsak. Nagpakigol baya na siya sa FB o mahilig yun kigol-kigol ning tigwangan I miss you kula sisi. Busy pag hurnal ugma na pod. Sige ra hurnal ya Oo, nanalo siya 500 Flower Fay. Hello Pugi Makmak. Naglago to siya kay maora dai na imong gipanhi. Minaw lang ko ba? Yes lang that Flower Fay na ana siya. Bihurot pang review na live ti ads para makadaog na sa Gen 20. Flower Fay basin na pa yung mga magpabunyag diha. Oh, nana atong kuan. Sa kristan nga bangagan. Tuyok-tuyok na ako net dire. Wa nakakabaloon sa gisgutan. Ni pilit na imong dagwa AKG. Sigurado pagkapilit ka na AKG, hindi maklaro ang bangag-bangag sa kunaw. Kundi ilabay ko na imong TV diha. Congrats, asa man ako wala pa nabunot. Wa pa nabunot gayod. Paswerte ay lang gayod kini. Dakilang kigol queen ng BSL at Flower Pay Alcuba. Duha na sila hilig pakigol. Si Manang Gotay o si Flower Pay. Mga tiguang na unta badlungon. Nadungagan pag yun na. Janet Rice hilig tunig pakigol. Mga tiguang. Di mga Biga Flower Fay Alcuba from Little Sarko. Kigol Queen Jud Langga Merian. Minaw ra ko basta naara ko diri minaw. Kay ads o duha imong entry ugma ads sa imong sulat-suliran. Kay duha ba imong sulat baya? Suyaon pud ka kulas pakigol pod. Di ko maglaway pa lang ka, swerte ka. Swerte ka no. Suyaon pud ka kulas. Ang katawa si Kap. Sa atong ikaduha nga consolation prize. Kinsa ka kini? Kinsa ka ni? Allah. Ang opisyalis. Tan. Kinsa man na siya? Kaduhang nakadawat sa consolation prize. Hello Janet Janice na si Janice na siya. Kinsa gani ka oy unsa name ni Miss ilang duha. Tigian pa na ni Madam Gutay kung kinsa makadaog sila o gatigi gyud ang duha mga tiguang wadlungon. Pakita nilang kigol rurwag puti. Diyos ko. Sige lang, mga 60 man sila, naa sila kabuga. Oy, siguro ang Tekya puti na yung kigol. Sunod, magpakigol ka, pulbusay po na yung muhang kigol. Para puti sa kamera, o gamit o kamera, 1,000. Wow, Sis Carmel. Ay, Carmel, dahil nakalimot ko. Oh, si Sis Carmel, Little Sarko, isara na sila. Dunay 100 load. Mana ni ha? Kay giriin na. Sakit nung ipon ni Randy Abig. Sakit-sakit kada aron.
Si Tikya mo ning taga bautismo og pangapangan didto. Di primero nanimalos ko mao tong gipang bautismohan ako ning halos tanan. Unya ang bag-ong bautismo ani isa si Terna. Si Terna. Kinsa pa tong gipang bautismohan dito nga sikat pod. Kalimot makukan kinsa man to ka nga mga nasikat dito sa gibautismohan silang pangalan. Wa dyan nanawag sa kuha, niabot na lang 9:30. Kuan ba sa katubi tong padula nako, tabangin ko ninyo og kuan bi. Ipagkabangin ko ninyo campaign at tubig nga mag-post lang gud, i-share lang sa grupo pras ni Capox, gi-share niya sa mga grupo ang kuan ang kanto. Akong padula nga makadaog og cellphone, tong duha ka box cellphone no. Sa June 20 na to at 5 o'clock sa hapon hantod alas 8 sa gabi. 3 hours tapos ang mga questions dito kuhaon ako sa videos. No, tanan mga pangutana. So 20 ka mo questions tapos ang kanang 20 questions mo konsumo na siya 1 hour and 30 minutes. Tapos ang katong 20 ka buok nga daog iparaffle ako to para sa ani. Ani may tabo raffle. Mabunutan mo to'y makadaog og cellphone. Tapos sa second na pod pwede gyapon basta padayon mo sa pagtan-aw. Oh, pero kato nakadaog na ay i-announce lang nato ang kuan, i-announce nato ang daog pag mahuman ang program, no? Nakatago na diha kung kinsa to nakadaog sa first, no? Sa ika-second na pod 20 questions na gihapon, manong gihapon one nato og 1 hour and 30 minutes basta 3 hours atong program, no? Pag human ato i-award na dahil nato nila, no? Ipadala na lang namo kay paliton ko muna sa kuan sa Shopee or Lazada, tapos dito na sa inyo ha. Sige lang, mga sexy mo sila. Wow, sis Carmel, minaw lang ko kay sakit akong ngipon. Carmel, congrats. Taas naman dahil nipilit mo na bili na. Sis Carmel, congratulations. Agoy ako na po sunod mabunot. Congratulations. Yay. Tama lagi makadaog ko. Jania ban. Simple ra to, Terna. Anak lang, kasabot na dahil na siya. Flower pay, unsay tiguang kulas. Mura kang Terna ba, di mo sugot tawag tiguang. Kay bata pa lagi daw. Bata boroy. Edad ninyo, bata pa. Litson. Yeah bro, salamat. Wow, why tinod anay sir. Congrats, Litlet Sarko. Yay, sis na anak ka pang super chat. Uy. Oh, tabak. Ano daw ko ng super chat be? Congrats, Ma'am Carmel. Tudloy ko ana sis Mary Ann ha. Kanang kuan. Super chat, kung pila na ang super chat. Pila ng super chat. Kaya gabi na 500 akong gi super chat. Lagi si sis Mary Alvarez. Piskot si Tir naman dahil ni. O ang imong best friend na Tikya. Nakuan ka na scam kasi imong best friend. Congrats Jane. Arjin Ambalos. Yes, Flower Tikya. Ang gwapa ni mong amiga o sexy. Gira, gwapa daw sexy. Mura po kag sikuan ba? Si Pipay pamation. Litson. Mira Alvarez at Flower Pipay, Flower Faye Alcuba, hapit wala kaila kay dollar ang name. Mo man, flower pa.
Sige sir, unsa man nga padula to? Ang padula, sis Angelica, naabi ka sa kuan. Admin ra ba ka sa Kalahing Vlogs group? Naa dito, naka-pin ato ang padula karong June 20. Basahon na to, tapos ato tong i-share sa atong mga kuan, sa ato ang mga friends. Interesado nga mo join po sa program, pero kailangan lang mag-subscribe first, first and turn on the kanang bell ba, press ang bell. Sorry, nabuang saging lagi, pasaging, na dito saging. Ako jud mudaog anang cellphone ba kana gyud, i-claim na sis. Marian daoga ang cellphone sis para pang play sa ato ang WH Lindon Amor. Salamat Nakadaog ka sis Carmel, daog siya 100 load, kadaog siya load asawa ni Car. Salamat. Hala, kinsa pa man nakadaog. Wala pa. Dinha mi nakadaghan og saging bro. Sus no? Di pa ka anyway. Unya ka lang tirna. Naisahan si Tikya ni Tirna. Nakatawa si Reggie Banuelos. Hinahine ra og lapag. Saan nang lapag? Mga TI. Bahin na dong daghan ga live stream. Bitaw daghan ka ikap, ganina daghan na oy. Hatag ka og 25 si Quinton 100 or more imuha ipa super chat bro para VIP ka. 100 super chat na ba? Ang 100 or super chat na ang 50? Wow, sis Carmel, congrats. Super chat talaga. Super chat ana. Bell, yes. Notification bell. All. Bill all. Bill all. I-bill all. Ganong but pasabot bill all cap. Unsa but pasabot sa bill all? Watch hour. Okay. Pang watch hour. Uy, ganina bayad unta ko kuan mga around mga 9,000 siguro to. Kaso dili pwede akong card para sa akong watch hour. Ako untang ipamarket kay kapoy magpatubo dugay. Kaso wala ning gana akong card ganina. Bill all dong. Anong bill all man kap? Nakadaog ko Jay. Wala pa gani ta mauna kay dili mo tan-aw. Dako na gani na na ay 25 na ay 50. Ay 50 lang ko. Saging ko niya. Madam Carmel, congrats. Bunoto na nato ang ika-tulo mananaog sa atong palod para dili ma-spam ang pag-subscribe. Ano ma-spam? Madam Carmel. I-bill all para dili ma-spam ang pag-subscribe. Para ma-legit gyud. Okay. So kaning ga-subscribe sa ko naanap na akong term saging lagi. Parang kaning saging sa ko dili niya ma-spam. Yes bro. Sige. Testingan ako ng 50. Dikit para dili mi ma-spam. Dikit para dili mi ma-spam. Okay. Atong ikatulo nga mananaog sa ato ang palod nga 100 pesos. Sa man
Uy, wala karon. Wala karon. Sorry ang wala karon, dili na ko padaugon. Wala karon. Dikit ang term. Okay, padikit na nga nana. Okay, gabi mo kasabot sa to mga term nila sumbag sa pato. Oh. Atong ilisan kay para fair sa tanan nga ni karon. Ang ikatulong mananaog. Usa ka admin sa BSL ug sa Kalahing Vlogs. Dikit-dikitan. Kinsa na? Tamsak mo guys, tamsak. Ang mananaog, ang laagan. Ang akong full support nga amiga kong buutan si Reggie Banuelo. Spill na yung consumption ay istik 100. Hala si Adski. Wala juga buinas Adski. Reggie 100 load. Si Reggie Banuelo sang atong mananaog. Tan Dan tamsak. Oh, salamat. Dikitan ay nang kalimot ito minang dikitan. Tapos Bill All, no? Bill All. Ganina Cap Ox o kuan si Smirian magpa-kuan unta ko magiba naman ay ga-market sa kuan YouTube, no? Mubayad na unta ko ganina og kuan 9,000 pesos para sa watch. Ikaw ang daog, Reggie Banuelo. Say, hey, worth it. Nagbayad ako ganina 9,000 para maabot ako 1,000 hours sila mag-market sa akong mga videos. Kung manigana ang card. Ano siya yung tanawad to? Legit to siya. Kay legit man din siya. Yan, napay 5-star ang review. Congrats, Day! Legit to siya, Kap. Katoy nga na to. Hello sa atong mga 10 viewers. Shout out. 10 viewers. Diyan may oras karon. Aduna pakithay. Ano klaro. Congrats, Ma'am Reggie. Hilak na sad karon ba? Sungugan gini si Reggie. Mary Alvarez ug sis Cap Ox. Akong pangutana Cap sa to. Ha, pila 9,000 uka pero 935 pa di ay 9,000 ka pero sila na ang magbahala sa mga videos nga magkuan mag 4,000 watch hours. Padakoy bahala na Kap. Gasto jud ko sa ani. Katulgon ako kusog pa jog. Di lang gud. Tapad dito na imong dako diha. Dako bukton. Ayaw anak Jay, paning kamot na lang oy, magdali jud ka. Wow, kaswerte na ako. Yes. Janet Rice. Magdali jud ko. Nga makuan ako mga videos, no. Ang ako bayang ang akong content gawa sa tutorial, no, nahurot na. Tutorial na ako sa massage, tutorial sa kuwapay ko naman sa tutorial sa massage, tutorial sa akong anak, siyang applications. Tapos wapagani cooking ni partner, iyahan man ang cooking. Tapos gigawas na ko, giapin na ako kung talent sa content. Giapil pa dyan ako ang talent sa content o sa akong anak. No? Pasensya jud mo mga kalahing kay ang akong content dito
Martin Rivera, cover. Baga egnaw no? Niya Marcelito Pumoy, cover. Oh, ngano? Gituyo ko na balag ibas ko. Basta kuan nila tong buton pag ana, uy, Marcelito Pumoy lahi manig. Anong gwapo mo si Marcelito Pumoy dire? Ana na siya. Kung willing jud ko ana Janet Rice. Kay kuan. Kung ikaw lang itok 3 months to 6 months para makuan. Para makuha siguro ng 4,000 hours, kataas kaayo. Sa karon napa ko sa 300 hours, daghan kay kog videos. Sige pa jud kog live. Napa ko sa mga 300. Dugay siya. Tapos kuan ka ng gamay na lang kung ano ning ako ang saging. Pau, swerte na kusog pa jud ang ulan. Congrats ma'am at Richie. Sa imong tanaw ka, worth ito. Nagkuan na gani ko sa kuan sa wala lagi akong agaw sa Cayman Island. Wala gani ko nagkuan ka ng pati gani akong studio, ako nang gigastuhan, nagkuan ko mga gamit sa para makafocus ko sa aning YouTube, no? Kaya sirado ba ako ang spa, so ako'y lingaw. Diri na ako gikuan, gibuhos. Sa atong upat nga mananaog sa loob, aniya na si Angelica Suarez. Angelica Suarez, sister, ikaw ang mananaog sa ikaupat nga consolation prize. Angelica Suarez. Angelica Suarez, 100 load. Isa na lang gayon atong kulang sa ato ang parapol sa load nga 100 o ang grand prize nga usa lang gayud ang mananaog. Congrats. Hindi mo lihok. Ana po, duwa na po siya nilihok. Thanks, Kapitana. Ambot ka dong karon, boy. At pwede palit sa imuha G istorya, bro. Pwede palit tra imuha istorya, bro. May nanawag sa kuha, laguta, disturbo. Paulit sa imuha istorya. Akong gingon nga legit ba kung naay mag-market sa imuha para mutaas imong watch hour. Kay kanina magbayad unta ko 9,000, piyungan ko na lang unta kay para lang kuan, pero na may 5-star go dito nya gwapo og mga comment section nga maka tabang gid daw within 3 weeks. So kuan siya kanang si tawag gitawag nila og tinuod jud daw ba nga kuan nagtan-aw. Ang uban baya dili legit mao. Thank you Kati at Randy Abing. Wala ko kadungog na ay nagko sa kuha WhatsApp. Disturbo kayo. Naa daw bayadan sa para mag-money siya. Money siya. Tapos agoy wa man na surtihan ako nga oy. Pildi na karan di abing para makuha niya dayon ng 4,000 watch hours kaso wala nag-okay ya card. Kay kinsa dong try sa ako ako classmate dong ha if legit siya. Limbert Ambalos, thank you. Hilak na pod. Balos. Ambot kay kinsa siya magbayad. Credit card.
Asa daw ka magbayad dong? Credit card ka. Yehey! Congrats, Sisi. Thank you, Mr. Romantico. Welcome, Sis Angelica. Ako tao, di ko kapanghilamos. Tanaw akong TV. Wala, alas 8 naman di ay. Magkuha naman ay ko. Mag-live. Wala panghilamos. Sa di ako naman karon. Congratulations. Wow, congrats, Ante Angelica. Kay Ingrata de Ortiz siguro, boy. Okay na siya. Oh, okay rin siya. Same to you, Sisi. At siya, congratulations. Wow, wow, congrats, sis. Daghan kayo na siya ginatabangan. Oh, ako na grand prize. Bisan kinsa man pwede mag-play sa watch hour. Kay legit gyud na siya. Legit gyud nang nagbayad ka, sisme. Kay kinsa man siya dong. Kuan, dili siya tao. Dili siya tao. Kumpanya siya. Kumpanya. Gi-search na ko ganiya how to increase watch hours. Mga auto ng gawas ang website. Congrats sa mabunutan sa grand prize. Wala na dyan ko kadungog sa gitabi. Paita ba ng signal ni mo diha? Amiga kong berhen. It's 9:46 ba? Kung mali ni ako ang kuan. Ay, advance akong rilo. Wala na dyan kadungog sa gitabi. Pangit yung signal tungod sa ulan. Ganina nag-ulan diri karon wala na. Wow, congratulations, Angelica. It's 9:43. We have 17 minutes left. Wow, congratulations, Angelica. Sa atong ikalima nga mananaog. Sa atong konsolasyon. Kinsa ka kini? Oh, lagi? Dugay magud siya kwaon. Laguta sa manawagoy, disturbo kayo. Sige mo nang uyab na nawag ba klaro sa dong basin og scam. Ha? Umpot lang kap. Murag kung tan-aw nimo ilang website. Legit siya. Umpot lang ka. Yeah, 5-star pa. Lagot kay ko sa ako ang gi-joinan nga kuan kana credit card magyapon to. Kaning ako ang vlogger. Wa siya gibuhat sa 1.5. Cherry Fajardo Unplug. Hello po, newbie here, friend Angelica. Uy! Kanang say tawag ani. Mingon na po watch out. Shout out kay Cherry Fajardo. Salamat kayo sa pagbisita. Sa pagbisita sa atong channel Kalahing Vlog. Salamat kayo. Matingala ko ni Moses Angelica Suarez ba kay nagasigi kag subscribe, ma-unsubscribe, subscribe ngano man na. My neighbor sir, oy, Tagalog siguro ito. Si Miss Cherry Fajardo. Are you Tagalog, ma'am? Kay kinsa bro? Kay kinsa bro? Uy, ang nakadaog ikalima, nalimta na pod. Wala dire. Dili pwede ang wala dire. Asaram to. Company lagi daw boy. Oh, company siya. Opo, pero Bisaya both parents ko. Ay, okay. So magbisaya lang ta. Congrats, Ma'am Reggie Vanuelos. Sa atong ikalima nga mananaog. Kinsa kini, kinsa kaha kini, kini. Hello, Cherry Fajardo. Naka-member na ka sa kuan, Che, sa Kalahing Vlogs group. Gwapo man Japon ni Kiji. Salamat kayo. Hello sis Angelica Fardo. Ako na.
sa atong ikalima nga konsolasyon. Mira Alvarez, dulaan na lang na imuhang kapoy mong dula eh. Kapoy kay sig mama. Akong target magod naa sa mga kuan lang 2 months. Muna target ako is 2 months. Yes po, added ako ni CC Angel, Sir Romantico. Uy, kagilok pa sa pangalan. Uy, Sir Romantico. Am I romantic? Reggie Banuelos, Lindon Amor, thank you. Kurang si Lindon Amor, wala na bunot. Wala pa na bunot. Kinsa man eh. Kinsa ka ni. Dili bro. Kinsa dili bro? Dulaan na lang sa imuhang. Kinsa man ang dili bro? Manawag ko nimo sis Mary after sa LS nako. Upat ka gadget kung naakakuha nimo nag 4,000. Uy, kuha. Namang ko'y upat ka gadget. Saan ko mana? I-play lang pasagdan. Kani, kinsa kani? Tan-tadadan, tan-tan, nakaswerte si Ads. Si Ads, nakaswerte. O Ads, asa na ka? Luoy taon to. Nagkilat-kilat na taon to si letter sender. Nga. Wa taon siya nakuha. Yes, yes. Diara ko. Si letter sender nga wala pa sa hiluan ni Jake. Nga dako. Dako og dughan. Ads, Kasirya, congrats. Congratulations. Yay! Happy na kung di na makadaog si Ads. Nakapatungtong pa si Ads. Oy. Ang wala kadaog nga sa Team Bukidnon, si Lindon Amor. Si Lindon Amor lang. Wala kadaog. Lindon. Pasensya kayo, wala kadaog ani. Buhat ka ninja. Buhat ko ninja. Sige ha, magbuhat ko ninja. No. Sumuka ni si Jik. Talawa, basta sikreto. Yes, ako ang grand prize. Kap, ang grand prize ni mo, Kap. Panikamuti dito sa June 20, Kap. Kay cellphone yun to. Tanan Bukidnon. Team, nananalo yun na. Ako sir, wala gihapon. Loyan yung randi natin. Basa ako message din ha. Asa magpasahon? Basta tawagan ta kaon niya. Basa-basa pa ka doon. Si Maymay. Kinsa Maymay? Yes, tay Angelica Suarez. Wala man si Maymay. Karong gabi una. Hello sa atong buhi pa nga 7 ka viewers. Time check, it's pila na lang ta. Need mo na ka videos na 20 hours or more. 20 hours? Ah, okay. So kaya ko na. Mas ko magkwintintahay ko niya ani. Kap, katong cellphone ka, paningkamuti to Kap, nga makadaog ka to Kap. Panakay panghatag ni Danilo. Ni Busing Danilo, kare, congrats to T. Angelica Suarez. Ay, si Lindon Amor, paningkamuti ang kuan ha. Cellphone nga makadaog ka. Yes. Thank you, Lindon Amor. Number na siya, AKG. Ano siya number? Member na siya, AKG. Kinsa member?
ang imuhang upat ka gadget mag-play ana niya sa 22 hours. Mao. Nga na, dahil ka sayon. Wala, sige. Tig na lang tag-ani ba? Tig-ingon ko. So, 20 times 480. So, 20 hours, i-play ni mo. Times 80. So, 80 hours. Ako gani, duha ka adlaw ko open, tulo ka cellphone, 48 hours lang nag-appear. Dugay lagi kayo para sa iyahang pang-checks dong. Wala pa rin mag-ukap. Congratulations, ads! General Inglaterra, grand prize na daw inyong ilugan, Randy Abing ug Lyndon Amor. Kung laptop or PC mas okay kay maka-open og 4 ka browsers. Uy! Na ako'y PC. 4 ka browsers. Mao. Sige lang, Randy Abing kay basta happy lang ta. Yes, uy. Karon pa man ko niya sultihida. May gani kay wala. Wala na good. Lagi tilin doon happy man sad samot na sa sender gabi. Grabe si sender gabi, oy. Grabe pa cute niya ni cute. Mo ding cute kay cute 5 tour ding height. 5 tour ang height tapos kita siya. Ka-cute niya, uy. Kagwapo. Ha? Kung nagkakrasidan ni kapod kaniya. Manoy kulas. Ni ato mi gym. Dapat gid siya sa ako. Kami gid sa akong ipati. O iya ko istorya. Ano kay uya? Wala ko'y uyab. Larigira di abing. Nakadaog ka. Na ako friend kuha niya yang what in 45 days lang. Wala taon Ma'am Reggie dito na ni sa cellphone. Ang atong palarang mananaog karong gabi una sumala sa akong istorya no. Nga unsay oras karon? Doon na pagkitay 8 minutes. Psst, hoy! Ako na sad. Ako na lang good. Sige katawad ko ni Randy Abi ni ads no? Pasikreto pa siya niya. Sige basahan na oy. Pinasuko pa siya kay gusto rin pabasa yung sulat. Gusto rin siya pabasa yung sulat. Ngo pa iterte. Halata na yun kaya. Pasiya-siya pa. Siya si Jake. Ay, kuan si Slit. Ang iyan ng kuan. Ang iyang banana sa unang panahon. Ang palarang mananaog. Karong gabi una. Kung dili since day 1 to day 10 the most punctual, the most of all the most. Excited kayo ba? Tulog na ko kuya eh kay gibulgar ako ni mo. Yes ma'am Reggie, ako na to ang picture sa cellphone. Ako. Ang palarang hello sa atong shoutout sa atong 11 viewers karong gabi una. Reggie Banuelos. Kinsa man Reggie Banuelos?
Sheriff Fajardo, sa newbie na. Sa newbie. Oh, dito ang newbie sa kwan. Ma'am Cherry, dito sa kwan, atong padula sa cellphone. Tanawa atong kwan, atong ang videos ikumpleto kay para makatubag ta kung mga utana ta, matubag dayon, pa, type dayon, pinababtik, pak, pak, pak. Send. Oh. Ato dito taguan, para po na to. Wow, congrats! Taka, nag-una-una mo, wa pagani kung ipanganlan. Ang atong mananaw, karong gabi una, kundili. Sa pa may oras. Salamat sa pag-shoutout, sir. Romantiko, kahit di manalo, panalo sa shoutout. Yes, yes, yes. Ma'am Cherry Fajardo from Manila. Manalo. Mauna ko. Nawala si Katyang. Yahay, unta ug mao. Randy Abing nawala. Ang atong palarong manawog, amuan na lang ng imuhang nanto sa bro kami dula sa imong watch hours. Dili nako kay kabalo nako. Ang atong palarong mananaog. Disqualified na daw ang palarong mananaog. Ang atong palarong mananaog, it's 9:58 in the evening. Wala pa oy. Napa ko oy. 3 minutes. Ang atong palarang mananaog. Dang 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 dang. Kitsa ka ni. Basi malining. Sulat din. Disqualified na gibunot. Ang atong palarang mananaog is tan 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 tan. Oh. Randy Abing Sikati. Malapit na kami mag-bye-bye. Okay, bahala mo mag-bye-bye mo. Mag-bye-bye na mo, pungtol mo. Oh, si Randy Abing, sa tinuod lang. Congrats Randy Abing, congratulations sa imong 1,000. Ha? Sa tinuod lang si Randy Abing yun nakasurvive, no, from day 1 to day 10. Ang uban, ang ako yung balita is to those who join 2 straight hours per day, no, from day 1 to day 10. Only kati lang ang nakakuan. So dili na ako kailangan bunuton. Unfair kaayo kung ako pang bunuton. Kasi kati lang yun ang day 1 to day 10, the most punctual. Salamat sir. Ikaw na po, Randy Abing. Ikaw po sa akong padaghanag subscription. Salamat kaninyong congrats sa Abing ha. Unsa may buhaton ani? Patanduay? Thank you sponsor. Janet Rice sponsor. Deserve na nimo kay wala straight yung ko bahala na katangag sa charger. Wah, Randy Abing, Sir Colas, kung dili ko mabunot karon sa sunod na lang ko. Uy, Lindon Amor, sorry kayo ha. Sa susunod, dili pa ta mo nagpadula. Napatay, rolita sa lokal. Rolita sa lokal. Kada adlaw na ko nang ipadula. Pero, wapok balok kung unsa kano sa ko magsugod. Kana, wala yun na siya pildi. Kada adlaw na, ginagmay, basta kanunay. Emperador ang paliton ni Randy Abing. Salamat sa tanan. Salamat kayo. Salamat kayo sa panaguban karong gabi. Una, Diyos, napakoy 2 minutes, oy. Randy Abing, imo na na. Oh, bilig ko ni Randy Abing ba? Randy Abing, pag-active sa atong admin, ha? Ang active kaayo si Reggie Banuilos Ragid Town. Bye-bye, sis Angelica. Sorry, salamat kaayo, sister. Kay, shout out kay, kalimot ko. Friend, si Cherry Fajardo. Salamat sa panag-uban. Okay ra sir, Kulas. Hihihi. Salamat kaayo ha. Di ko mo man. Welcome bro. Salamat kay inyong tanan. Salamat kayo sa panag-uban kanato sa atong finale, sa atong pilot
finale na pay pilot episode sa atong programang kini ang akong suliran. Nahuman na gyud ang atong 10 days nga panag-uban. Salamat kayo tanan. Wow, salamat sa pahabol sa shoutout. Matud pa kay Cherry Fajardo, Mire Alvarez, hey, mangisda na pud me, yehe. Asa man ta mangisda ani karon. Sige, ubanon ta mo. Wow, congrats winner and good night. Good night, Kat, nga matulog bang kag kuan alauna kay mangisda pa ka. Salamat kayo. Salamat kayo tanan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.